Hi. Para diay to sa mga batanon diha, sa mga katawhan nga wala pa naminyo, nag-uyab-uyab pa. Kini ang akong gi-advise ninyo. Na moabot na panahon nga ganahan na ka magminyo, dong day, pilia jud ninyo ang may kahadlok sa Dios. Kay kung maunay inyong himuong bana, asawa ang may kahadlok sa Dios, may dakong respeto sa Dios, kana sa inyong kaminyoon, duna gayud mo'y kalipay ug kalinaw. Kay ngano man nga kinahanglan ta mopili og dunay kahadlok sa Dios, kay para nga dili gubot ang atong panimalay. Kay ikaw, halimbawa ikaw bayi, mamana ka sa lalaki nga palahubog, palaigit, dili gud mag malipayon ang inyong panimalay. Mahimo pa nga kana siya muuli hubog, mugikan hubog. Nya muuli mahimo pa siyang mangulata sa imuha. Luoy kaayo ka nga asawa. So pilion gud ang dunay kahadlok sa Dios. Kay kung dunay kahadlok sa Dios, dili na mahimo nga magpanakit nimo. Kay kung imong pilion ang dunay kahadlok sa Dios, dunay kalipay o kalinaw ang inyong pagpuyo. Sa umaabot ninyo nga mga kabataan, dunay kalipay o kalinaw ug panalangin nga gikan sa Ginoo. Unya ikaw pod nga lalaki, pilia pod ang babae nga dunay kahadlok sa Dios. Kay kung mangasawa ka, sagad ra ka diha, magminyo mo nya wala ka kabalo anang asawaha, anang bayiha nga ini diay minyo ninyo, dili nimo mabilin sa balay. Nagatrabaho ka, unya ang asawa tuan na diay sa tungitan. Andin gipasagdahan na ang mga anak na nagutom na kay wala hinikay nga pagkaon. Andin napasagdaan na ang mga anak nga nakahugaw-hugaw na. Unya ang imo asawa siksik kaayo mulakaw, unya ang imong mga anak nagkabulingot. Ganahan ba ka ni ana? Unya ikaw nga bana, pag uli nimo, siyempre di gud ka malipay. Kay pag abot nimo sa balay, ang imong asawa wala diha, wala gahikay sa imong panimalay, wala galutog pagkaon niya. Ang imong mga anak naglaag-laag na, nagkabulingot, nagkagutom-gutom. Tapos paglantaw nimo sa lababo, puno kay hugasan, gilangaw pa ang hugasan. Din puno kay labahan, unya walay silhig ang sala og sa silong sa imong panimalay. Nangasawa gani ka kay para naay katimbang nimo sa mga gimbuhaton sa inyong adlaw-adlaw nga mga buluhaton. So pilia gayud ang dunay kahadlok sa Ginoo kay para dunay katagbawan o kalinaw ang inyong pagpuyo. Mao ra to nga mga batan-on, sa dili pa mo muminyo, kay moabot ra man gud nga muminyo, panid-idaan kung naamoy mga uyab karon, panid-idaan sila. Kung ikaw lalaki na kay uyab mababayi, panid-idaan siya kung unsa ang iyang ugali. Ikaw pod nga babae, panid-idaan siya kung siya ba karapat dapat nimo. Then importante nga magampo ka, mingon ka, "Lord, siya na ba gud ang pwede nakong isama sa kinabuhi, nga pwedeng iminyo nako na magtipon kami hantod sa imong pagbalik?" Magampo ka, "Lord, pangayoon nako nimo nga ang lalaki para nako." Ug ikaw lalaki, "Lord, akong pangayoon kanimo ang babae nga para kanako." Kay kung muuni imong buhaton, mga batan-on, malipay ang Ginoo nimo. Ug ang Ginoo dili siya mohikaw sa imong gipangayo, kay ang Ginoo manggihatagon. Pangayoa kaniya, ayaw lang og diretsog dasmag, miingon ka, "Pangasaw-on na jud nako ni kay lami kay lawas, gwapa kaayo, puti kaayo." Mag-unsa lamang ang gwapa, puti kaayo niya wala ta kabalo nga ang iyang kasing-kasing baling hugawa. Manang wala dili ta kanang di ta masakitan kay mao ni tinuod. Din ikaw pod nga babae, "Ay, pamanhon na nako ni kay gwapo kaayo siya. Gwapo, wala na'y makatupong siyang pagkagwapo." Dili inana. Ang imong bation kay ang tinuod nga gwapo o gwapa mao nang sulod sa iyang kasing-kasing. Bahalag unsa siya hitsura, basta kay siya buutan. Siya hinatag sa Ginoo para nimo. Dili ta magpili. Kung gwapa na siya, unya buutan pa jud, aw di panalangin kayo ka. Pero atong pangayoon jud ang atong mahimong kapartner sa kinabuhi kana jung gikan sa Ginoo. Aron inig tipo nato, maminyo na ta, naa na tay pamilya, naa tay mga anak, dunay kalinaw ang inyong pagpuyo, tapos wala nay bugbuganay, wala nay singhaganay tungod kay naa moy gugma sa matag usa nga gikan sa Ginoo. So pilion jud nato ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo ug atong pangayoon sa Dios ang pwede natong i-partner sa atong kinabuhi. So mao ra to og salamat, hope nga naay nakuha nga naa ray nasabtan. Salamat sa tanang nanonood ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Bye.